views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. And so much more sa umaga. This is MOR 91.9, Basta MOR. Tricky Bay! It's Friday today, Biyernes po. 7:27 sa tuwang oras. Sunny and bright, beautiful day sa tanan. It's February 21, 2020 mga mi. Kailan tagpayong ha, di maginarte ha. Hello! It's another day para mamulawag mi sa inyo mga mis. Maghanap pang pag-good vibes. Siyempre, kauban ang mga tres hilas di Carboso. Ang mga hilas na Garboso pa! Okay kaya. Kasama niya na ang inyong pinaka-feeling nga ang mega mga mi. Katambog sa pictures and videos sa TV per sexy git sa personal. Moira De La Torre ng MOR. Maria Filingero. Umabot tayo hanggang dulo. Kapitan ng mahigpit, aabutin natin ang mga kala. Sa'yo mga mata. Ang iyong mga batay, hinahanap ko sa mga tala. Kasama niyo ba rin ang iyong kuya sa kahanginan? Ang pinakamailagay mo diskarte, ang pinakahinlog, agi Rico. Suabe! Ayaw mga toy. Toy, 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 mga toy. Toy, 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 mga toy. Toy, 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 mga toy. Toy, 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 mga toy. 7:29 sa duwang oras mga mis. And ito sa minamakoba na to ang Hilas King Brother Bernie B. And because it's Friday also. Ayan po siya. Ang Hilas King. Karat, Brad. Ora da, wiri di pita. Okay naman. Kauban ang Hilas King! Nanawag ko kay attorney kay nalang ko i-clarify. Ang Hilas King, Brother Bernie, bitok. Nana? Nanay mo? Yung mga nanay mo? Tingog na. Okay. Fights. Okay. Awiran na lang yung dito. Okay na ka, umana ka. Mana. Umana. Siyempre, kauban na to, Biyernes po ngayon. Ang ating English genius ng bayan. Usasawa malipay nga nibalik ang angkas. Tinood ba na, no? Ha? Kami kalipay na. Ay, alam. Lito English! Yeah, come on. Na. Batanon. Let's grind it. Yan. Nanay, pag nanay. Oh, gumadar, come on. Lola. Shake it. Pati Lola, shake it. Mag-apong ka-exercise yan, ha?
By the way, good morning, both of us and both of you. I will say good morning, everyone. Good morning sa iyo. Good morning, Nico. I-greet sa nato ang nag-donate sa Similia para na si Joe Garcia. Ang AirPods pinakakusgan. O sa talang amahan mo doon iyang paboritong amahan. Dagan ka amahan, day. Happy birthday kang Rudy Garcia. Siya sa may barangay Sugbong Kugon, Taguluan. Bossing, happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Sir Rudy. Happy birthday, Sir Rudy. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Sir Rudy. Happy birthday, Boss Rudy Garcia. Happy birthday. Way laing guwapo, tisoy, gahe, o baruganan. Boss Rudy Garcia diya sa may barangay Sugbong Kugon, Taguluan. Happy Ito birthday, na tama boss. ni hapon. Ha? Ito tama ni hapon. Amo agi, Jo. Si Joe daw mo bahala daw mapasnakon niya sa to. Ay, Nagaling yawa na junior ni si Kuan. Basta Junior. Bayo. Rugin. Rugin. Rudy. Kasi paborito niya si Rudy Garcia sa unang panahon. feeling ko lang. O yung ginikanan. Happy birthday, boss. More birthdays to come ni mo, boss. Anyway, balik sa atong Kuan. 7:33 na mga igala. It's a Friday. It's a init na Kuan. So nalipay ng angkas mga igala nga nakabalik na ta sila apan na po yung mga grupo sa mga transport sector ang niulbo angkas pa. Ibabag na po. Nibabag sila. Kaya makuhaan na sila. Labi na kung magsugod ng modernization program. Kasi may tabo sa modernization, mawala na tanan mga RD, RC, LA, R1, R2. Diba? I-co-op naman na sila. I-co-op naman ang mga jeep. So may tabo, gi-require sila nga mahimong 24/7 na magdagan. Dapat nagingana kay para sa mga call center agents sa gabi. Takibali, from Bugo to Kuan, usa na sila. So na interval sakto. Ang bus, namin ang jeep. Tapos, nakubi ang gasto. Tama. Dako ang gasto karon sa mga modernization kay dili dapat bagko imong jeep. Mahal. Kanang mga kagang-kagang wala na imo na lang na siya og kuan nga ng dirty kitchen. Dirty kitchen. Oh, di ba pang guba wala na. So, Dapat ito ng Egypt. Oh, ato na Wi-Fi. Wow. With CCTV. Wow. Nindot na kayo mo nang ganana ka mag-jeep. Luag. Ikaw nga nag-auto, di nagaganan mag-auto, mag-jeep na lang ka. Mag-jeep na lang. So kung medyo baho ang ilo ka, namukanat, yun na, may gana. Okay, aircon ba ya? Deli. Siyempre, dako ilang gasto. For 7 years din na nila bayaran, brother. If I am 7 years? If I am not mistaken. Nya. Sa grabing binayaran na. Karong gikwinta-kwinta nila, nga halos tanang tao, mag-angkas naman. Mas paspas, mas dali. Door to door. Way Pwede ka mo traffic. text nga, Way traffic pa yun. kamulo pa kagligo panudlay, pwede na ka mag-book og angkas. Uy. Pag igigo ni mo pagawas, pak na dahil angkas. Ready na. Yun. Abot na. Nagwapo po, hinlo. Ah. Na-helmet, na-kuhan. Oh. Naimas. Tapos wakay di kay praning mataksi rin, dako kag tiyan. Sus, nalito. Sus. Dapat yung magakos. Ang ayahay lang sa taxi driver kay pag abot pwede rin dito nga manudlay sa sulod. Dito sakay lang motor pag sudlay niya, mabungkag mo na. Oh, lagi, pero musakay siya ka alas 7, alas 8 na siya. Masisel. Ang angkas alas 7:15, abot na siya. Oh, Ang ayahay sa manin mo taxi na- driver kay pag abot sa imo pwede pa mo trapo sa kanang tubig nga basa-basa. Tinood kita Extra, ilit. extra service. Oh. Ni Amin lagi siya may gamit. Isa sa gabapan. Ni Amin lagi sa mga gababa. Wala suggestion lang daw. Sa Jason eh. So, muna karon. So, imagine ni mo kung tanan daw mag-angkas, pila ka book karon, mga 2,000, pila ka book ba? Hindi ka na. Oh. Risk mill ang i-qualify Oh, mag-angkas na tanan, di nga nung mag-jeep pa mi. Mao. Nalangay kayo, alas puno pa. Traffic biya guys kagayan di Oh, oro. traffic. Samot na mag-taxi nga, plug down 40. Ha? Dapat
Istorya na muna nila na Tapos napagawa ng DILG. Ang mga tri-cab walaon na daw sa highway. Dugay raman na. Private o kuan. Seryosoan ninyo, dagan man kay kadagan. Nalaman kayo gireklamo gahapon ka Boy Negro nga oras akong ipaminaw ba? Sir Boy, ingna po sila di pod palabian kay wa na ba pod may bugas kilomag. Tarawa lagi. Dili lang po lagi tayo ikon din sa luoy na lagi dayon. Mao na lagi dayon may Yan, as gala. panginabuhian na kon. Diyan na din tayo ikon dayon. Abong kami nga... So munang magbala, munang dayon na diya, munang lisod ba? Ang pagbalance. Oh. Sa timbangan. Munang lisod ko ikaw may mong presidente. Ba? Tama. Ang pagbalance sa mga butang, gusto kang nga mahanay, manindot, walay traffic, nindot ang kinabuhi, mas nice, strictoon mo ni dapat. Apan. Daw bibirahan mga karon. Unsa na mi mga kabus, mga loy, wa mi mga kano, ano yung panginabuhian. Sige, balik mo tanan. Wala gyapon eh. Labi nagdool ng eleksyon. Pare sa Kogon, Kogon, di ba namang i-limit untang sidewalk vendors diya? Luoy na kay may mga kabus, wa na mo malit anang orasa. Mabiyan na itabo. Ta mga stall nga gatarong og bayad, wa na mo palit. Kina naman sa dalan tanan. Wala manaka. Oy manaka, taka na diyang sa dalan. Pila ra. Tama no. Muna mudagan ko ba, pildi ko ba, di ko makadaw. Ano man. Si Bernie, wala na kasing-kasing. Wala na kasing-kasing sa among mga kabos. Puro sila na tungol, wa ni heart. Puro na sa tungol, wala na kasing-kasing. Kaya gusto niya nga mawala mi di sa mga... Basta lagi ba, kung pwede palandalon tamutanan sa Singapore. Kaya makayan yun mo mga... Dito lang ato sa Singapore, Bernie. Dito lang ka pamuya. Ay, madamay din eh. kami ko nilingling. Kalit na gumigimingaw Singapore gahapon. Ganito. Pwede mo gidi nga mahamay mo mahuwagay. Madili. Hamugaway mo kinabuhi. Dito, promise. Ang mga balay arrange. Walay rila. Way problema. Baklay ka. To ka, point to point. Na isaktong bus. Matagtaw-taw na mo abot, hinlo ang bus. Anong bus? Sa Bohol, manang bus. Ay, sa Cebu, manang bus. Balas. Bas na kapasok na yun. Makita ni mo hanay tanan, walay traffic, walay mo tabok. Makaabot yung kasi mong destinasyon, kung ka 15 minutes. Pero mo lagi, stricto yun. Na implementation. Wow. Lagi sila stop over dito na masakay, ana. Oo na. Ito rin ka sa bus stop. Di ka pwede muhunong rakas kanto daw mamara ka, dili. Dapat ato diri, bantayan naman muna ko po. Muna ng konsepto karon sa modernization. Na i-point to point na. Kaya sa lapasan, muna rin hununganan. Wala man guna na itabo. Na-bus stop. Mau galing na ilang ikon karon galing ang modernization. Okay guys, sa kagulo. Bisag asa naman gyapon sila mo pick up. Mau galing ka mo lagi nang ila-implement. Wala pa kay ulo. Pamulo Eyes on the board ba? Implement pa mo na gusto nila. Ikaw ulit kagapala, tagig ka. Hindi mo giikon nga taxi kay miski asa idrap ha. Idrap man kay mig nasulod samot ang nasgawas. So pag humana po rin anime, way mga kasing-kasing. Sila kaloy, sila Bernie sa amo. Nga kami wala malungag. Saan tamang ginabi? Ang Bern mo, daga lang kagkagawa diri syudad, di ba? Diri kalikos balutan na uso. Kita ka daw gani. So magpili ka unsa ang kayo, ang gusto kag kaayuhan, agay, di man ka makamasa. Wa man kay kasing-kasing. Dagan baligsan. Ang atong ganan katong manghatag og lungon, manghatag og kana pwede ka maduulan nga kung kasog resita di ka kuan, bayaran nimong resita. Naman ang mo man atong typical nga ideal nga usa ka liderato. Makatabang sa kabus. Kanang mutabang ba? Kung imo noon, planang kagawad yun, akong baliko na, ang gagawad, nilang boss Roger na daw, wala day. Tigmugna na og balaod. Tama ba na, Maria? Oo. Pakikorek na ko kung, pakikuan na kung sayo ba ko, sila mo'y magbuhat og balaod para sa katawan sa kagendio. Tama? Oo. Ordinances. Sila ang tigbuhat og ordinansa para mas mahanay o mas manindot ang panginabuhi sa kagayan. Tama ba? Tama, Your Honor? Your Honor. Naba sa kabutang dito kung kagawad ka, ikaw mo sponsor dapat sa basketball uniform. Naba? Sa likod. Na? I given fun. Pwede ka makapangay. Wala naman. Wala na dito sa rules. To be honest, wala.
Wala nagingon dito nga sila ang muhatag og covered court. Ang ila lang is to protect, magbuhat og balaod, nga siya pwede ordinansa. Makatiman sila mga committees. Makasupport sa mga project. Pero kanang may nga na, mga sideline lang ng mga uniform. Apil man na Pais dito. na. Si kagawad at tuan kong mga anak ang asawa. Oh, kay walay mabayag, dili kagawa. So, kanang may nga na, di naman gina-role nila konsyal, pero isip kay for Initiative humanitarian na lang reason. Humanitarian, For humanitarian reason, maluoy sa ta. Di tabangan na to, mga igala. Gawad kami biya tong isa ka pamilya nga nagputar kanimo. Wala na mistol. Wala na. Sana na mapapata mo. Wapo ni nga sigutan nun yan ka Attorney James Judith ba? Man! Alas 7:42 mga igala. Hindi lang ko ito maninood mga igala. Ang ako lang punto is dili lalim mag-balance yun sa mga butang. Even magpresidente lang kasi inyong organization, listen. Tama, no? How to balance things. Asa man ka, strictohon para sa kanon, dapat ngani. Simon, hindi mo sa kang... Luoy mong guni, anang ana ba? Maluluyon ba ito mga Pinoy? Saon man nato ni. Niya kita mahilig bita mo tanaw og utang na loob. Yeah. Kita, grabe kita mo kanong utang na loob mo. Say, pre, ang anak na pre, ang apply na pre. Ay, wow, ni ka-graduate of college, pre. Ikaw na ba na, pre? Ganun, dumakasaon na. Katabi ng mga panahon nga nangutang ka, ko binagkuhan sa mo, ha? Lagi. Sige, pakita ito pamagi, pre. To follow na lang ang diploma. Kasi, hindi Ano ba? ipabuhat na rin ko? Butan mo kita, pre. Kita yung mga Pinoy ba? Butan yung kita. Butan na. Grabe, yan, grabe. Pag moabot sa balay, manggawas ang mga katong plato nga way gamit-gamit. Ang naibisita. Habol, banig. Gawas tanan. Hospitality. Tao sa dito pa ipakatulog sa kwarto mismo. Masters. Iyon ang aircon nga dili ka gaon-on pero naibisita ipaon yun na. Kita sala ra tao kira ko diri sa on. O ginatong mo na ipinakanindot nga di ko kabalo kung nindot ba ginano. Nindot ba ginagkuhan sa kinayano pero ang Kanang effect pista ba. lang mangutang pa biya kay pagkaon sa bisita. Tinood na. Mag-loan lang yun. Naray pagkaon. Mag-loan kay na. Lisod na kay ang atong dungog. Mga nira ba kung mga office mate, mga kwan. Loan mga igala o paralitson. Nagkuha ba tag MOR DJ? Kao mo yun. Ano ba na? Mga nira ba to? Lain na ba to? Kaya mubit-bitog ulo. USB. Di na ba ito mo tingog pagkaugma kung may BH? So nag-loan yun mga igala. Oh, human. Okay kay mong dungog. Naray ko no. Okay kay mong dungog pero wa na. Nag-awas-awas ang bungog. Kaya git-igit nagbayad. Kaya wa na. Sus, Ginoo ko, Lord. Para lang yun sa dungog mga igala. Rhyme ito Bahalag wa na kwan. Atik-ate. Real talk lang niya. We're just talking like real... Shh. Okay. 7:44. Ito na ba ating letter for today? Power sa sound trip. Power sa laugh trip. More sa umaga. Oh, More sa umaga. Nakakaloka. More sa umaga. And so much more. More sa umaga. Alas! So, sa 50 sa itong oras, may gala. Di na ito lang ilangan itong oras kay na! Mahal kayo yung per hour ni may gala! Sobra na, di na ba makaya? Ang korupsyon, di na ba maagwanta? Kapaguhan Hi! Daan ko pag yung gikubian ganina pa. ani ana atong Attorney James Judy. Yeah! Attorney James Judy! Huwag pa na ako ni ma-edit. Attorney James Judy. Hop! Ulit. Di lang ito isumpay ang ibutang ninyo sa balot. Ay. Dito na, edit na. Dito na to ha. Isog kaayo Para sa dili na ka mga magsigit. Oo, napo. tao. Di ko kung Gusto kakabalunod ko sa lang po numero. ang syudad sa CDO. Busa angay siya na to ibutang. Hop! Ibutang sa hop! Easy. Dili ibutang ba sa pagkuhan services sa tao? Bali to sa chorus, be? Tinuuray nga siya Nawa. o alagad
Basta sa kaayuhan dili gyud siya mubaliban. John Lloyd Cruz ang iyang kalokalay. Angkoy. Ayaw tutoki kay ikaw gyud makalay. Aduna siya gahig baruganan. Aduna siya dako. Hoy! Dako pangandoy sa tanan. Ang mga karaan ato nang Op! Alisdan! Op! Easy! Easy! Ayan, Berns, kinaya masakitan, Berns. Ay, nara. I-edit to edit. siya atong kaabang para sa One more time. Di na yun mo kaya ang korupsyon na maagwanta. kabaguhan dapat natong buhay. Ladies and gentlemen, Dili na ta mag-uol ani ana atong Attorney James Jody. Abin ako. Yeah! Attorney James Jody. Yeah, what's up, baby? Attorney James Jody. Maria, ni palag ng Berns. Up! Yan, dito yung salty up. Easy, easy. Lain na ang buot ni Maria. Ganiyara, kasi kuhon ako niya, Berns. Uy, wala mo good! Pagsugod yun, Ana, Berns, gisikon ako niya, Berns. Nakapungot na siya, Berns. Wala. Trawa lagi. Trawa Ladies and lagi. gentlemen, Attorney Konsihal James Judy! Maupay! Ako gatisingan akong baga. Testingin Nakuhaan na og kanang fluid. Pero dili pa giningon nga. Nakuha, namalhan lugar? Di mo ba itong tuyo nga giignan ko ni Dr. Romel Mercado. Iya kong nagpakonsulta ko. May gusto nga. Kuhaan gid og fluid ang atong dinili para wala na yung Ayan, murag ikapila na ni mga weeks nga gaubon ka. Okay, igahinay na yun lagi niya. Di pa Okay. maginaingon nga diretso mo talab, Ala, no. Maria. Pero ay kabalaka kay murag maparihan na ko ka Golden Voice ni Bernie pag mawala na ni. Alay. Taas pa daw ko no ang treatment daw ko no. So, Grabe na abot magina- pa ko no pila ka bulan. Sa man na yung ginapang inom di attorney. Okay na. Nagkakay di masabot. Unsa yung ginapang tulon? Ambot sa puto yan. Di yan tomar mga balidua ka, remote control, dua ka kutsara, tapos Grabe nga treatment. ko. Napagi katong ana din nga imo spray ba sa ilong. lupig pa ikuan na, Kasi bukalista. lang kuno kay pag tapos daw ko noon ni nga treatment. Pwede na mag-concert. Pwede na dahil kuno ko mag-concert. So mo Good daw nga morning. ako kong katisting atong baga. Maupay subli. Good morning, Attorney. Good morning. Rico, Maria, How's your Bernie. day? How's your day? Ay, kumpati gyapon Burns mo kini ato. No to shutdown. Ay, sorry. Easy. Kumpati gyapon maupay Okay. nga. ikaw ba galimita ba kasi mo mga pagkaon? Mga rice, mga kuan, wala ba kay kuan? Ako gid Tira. Burns, akong balikon di ba katong sa una pag yun. Daan naman ko gasulti, di gid ko ga-rice. Taon-taon na ni Burns mga 5 na siguro ni katuig nga dili gid ko ga-rice. Okay. Pero bawi gyapon kay may sila asa man ang imong karbo nga intake katon gakaon man sa tagpan. Naman po tay pansit. Naman tay noodles nga murag atong i-appeal sa ato baling kining pagkaon. So bawi lang gyapon ang kakinanlanon nato nga atong daily requirement sa karbo mabawi kay na may pan og kining gitawag nato nga Sa mga pan, kanton. wheat bread, kanang basa, wheat. Whole wheat bread. Ay, laruwa sa nang basa. Wheat. Wet ang basa. Wheat. Labi na karon nga uso tong imong purple, pwede na lang nato isulti kay daghan naman nagipana karon tong ubi cheese bread. Pero kaya ako Burns, kaya nga ako magod ang tuyo na ako dili tungod kay na trending na karon kun dili ang katong gaisubak nila katong yam ang purple yam nga gagamiton. Labi na silingan na po na ako Burns. Pero dili ko masulti ang sa tibok ang tanan nga mga pero magpagawas Parera ko. mo black, no? Brag, Maura gid nga linya, maura gid nga dalan. Unay kayo ka. Pero magpagawas ko vlog Maria Rico Burns nga. Kay tanan man puro himo naman sila anang ubi cheese bread. Ako sila ipatilaw na ako sa akong mga kliyente og ako sila ipapili mag-survey balik ko kung asay mas daghan nga mo pili sa kana klase nga tilaw nila ana nga pan. Daga na kayo na ba? Pero ako na yon ang katapusan din nga bahin Burns ang musulti para sa ako unsa ang pinakalami. Taliwala unsay naa sa survey. Kung pagawas ko sa akong opinion. Pero ang nagyapon siya sa imong vlog sa bitok-bitok kini ko. Nagyapon. Nagyapon. Attorney, day good ka, no? Sakop gyapon mura ba bali murag silabos ba kang Bernie dito gyapon sa bitok-bitok university. Lagi. Uy, Brother Burns, Unsa okay na ba kayo na gyud si kining Attorney tilaw? James. Diba? Lagi pero sila magpagawas ko ako na lang pero Bernie. Di
Dili ako na lang. Pero Magmahay ako man gyapon. rin. Silabos man siya. Silabos man siya sa Bitog Dalian ni mo magmahay. Wala ako nagmahay, Burns. Pero dili na ako madunggan akong tingog gamot na unsan. Karyot lang, karyot. Pwede ka makita lang ko daan, Burns, kaysa ungya. Kasi lang, matag bisita ni mo rin, nagkataas na lagi imong listahan. Sa una, duha, tulo. Taas yun. Karon mo rin, usan na katungan Pili na. man kay gusto man sila mag-bagnet list Like mo sa twice atong na. balibaran. Kataas na itong mga listener rin. Kanina, insistent. Nakabala, gi mo ba sila ginandaan nga diri ra ba sa imor wa may gipanghatag diri ha? Wala. Ba sa lang stasyon wala may sabon, Wala. wala may noodles, wala may so kabalo sila. ha? Wala. Kabalo okay, sila. okay, Ila, okay. kini kabubuton. Wala. Larga. Mahog sa ila. Wala. Ang ina lang sila gyud ang nakalami sa ato diri, ang greetings pag human ani ibutang sa pamisa sa kalag. Para blessings, mataga sila blessings ni Lord. Ila gini mambugos gini sila labi na Larga. kani imo man kay ila man ni mo Burns kauba classmate mo siguro daw kuno nimo sa high school. Uy, Si Attorney Art Habines III. Ay, Nawa lagi kay ila. Magulang ko Kaysa gamay niya. korte- Ay magulang. Ay mangut. crush ng bayan na sa high school may gadikit may na sa pagka-crush ng bayan. So siya Oh, kinamugos. Attorney Art Habines. Kay mga abogado ba gyapon ka Burns, Brother, diba? pero mas gwapa yung ate na. Ate ba to mangon? Ate? Ano yung ate ni? Leng, ma'am. Klaro wala na. Boss Art. Attorney. Si Attorney Mart Maandig, Attorney Philip Nelson Carpio, Grace Sasana, taas na gina-burn sa Long Madge Jr., Agasnog, Ate Habagat, Kenris Floresca Mercadal, Joy Martinez, ang process server nalimtan lang ako pagkuha sa iyong pangalan. Process server sa RTC 41. Patay, Glenn, sige lang. Kung sunod lang, pagbalik, pagkita, mamatanaman ko hearing. Nasipiyat ko na. Glenn Panistante, kang Biki, tata dia sa He and Sons. He and Sons. Oy, H.E. and Sons! Dia sa may Georgia, USA. Bart Biquilla, Susan Amigo, RTC 17, o kang Attorney Florence Lagka, ang ilang Clerk of Court. Alpika Carwas, Masik Yamba, Lauyahan sa Gusa, Sharina Kadusale, Lauyahan First sa Gusa. WDC Makasandig, ubos sa pagdumala ni Madam Clem Neri, ang kapikas or First Lady sa Makasandig, ang kapikas ni Kapitan Aron. Mo ba? Aron, Mo ba kapamina na? Kapaminaw na. Lakas nita dapat dia sa makasandig dia. Kayo! Mo ba? Bahala man na paro pa ka diya ba? Dismiss bali ang kaso. Dili na mo aging barangay. Dili isyuan og kuan CP. Dili mag-isyog CP ang Makasandig. Pag Bernie Bitok-Bitok ang isa sa mga partido na Uy, ay abusado ta. Abusado ka, Burns. Uy, medyo horror atong naitabo horror atong kuan. Teleserye. Burag teleserye ha. Pero in fairness, ganang ko aning topic may gala. Kay tama. Di ba ato ibutan na to na uso magini mga kabit-kabit mga na. Gipalauman pag yun nato ni karon. What if kung niabot yun sa punto nga na? Nga! Ha? Giplanuhan nga ipapatay ang bana. Kuy, ginoo ko, Burns. Wala di lagi niabot na sa punto. Galimang ka ang credit card gon nga 500 Grabe, kay million. para lang yun maangkon bali ang kabit na yun nga mahimo na yun bali Oo. siya nga mo'y magtiayon. Tama, oo. Kasi Siya rin lagi matatago. makaangkon sa trono. Oo. Mo ba? Tabago lang nagkuha sa The Grove. The Grove? Anong housing Ay, gang kayo, abay sa Maria. golf course. Para lang silang ito yung chihuahua. Di ba, unahan mo na sa inyo? Bulldog nga iro, pero ang aw-aw chihuahua. Si Betty Singa daw, si Maria, kinsapay mo. Ay, iring ka na iro, iya. pero... Iring na iya. ha. Ako, Iring. Ay, lahi gitong iring birds. Ganahan ko siya. alam mo iring, Ito yung iring, Maria. Kuy, awa lagi. Awa lagi. For example, nangabre, nanguha og sudan. Pag nakita ni mong iring, o tingo din. Oh my God. Di na kakasipa sa iring, anak, Berns. Wala na. Di na gini mo mabugaw ang iring. Wala na. Imo na Magluto iba. pa ka. Magluto pa ka bago para sa iring. Mo galing. Dabi magmay imong iro, anak. Wala, dito man siya natulog sa aircon ni mga kwarto sab. Adios! Klase ka na iring. Nga lair Naka-Netflix pa with 42-inch TV. Agoy, nga ang lair ba ning mga iring kay mahilig ko hapyot-hapyot. Ananaon ka ba? Kabantay ka, anak? Yeah, they're so clingy. Magkapyot. Oh, anak, hapyot-hapyot ba sa imo bali din ni panit? Wala nag-suggest ka. Ay, wala man. Apa yun ni Maria. Kaya na, di na mawi siya ganina, Rick. abay Burns, na, kay nag-suggest iya kung ka. gisiko ganina, kay katubang niyo mong gipatukar ba? Gisiko ko niya, Burns. Wala mong Abot good. siya, abot pasabot. Kanang wa ba siya ni uyon sa mensahe sa katong gusto sa kanta, katong intro ba? O wasa tangay sa ako tingog.
Sa imo sa akong tingog. Di ang ako ba ang problema na ako Burns kung nisupak ba siya na ba siya pagsupak atong sa mensahe. Muna akong problemahan. Wala. Grabe bitaw to ka klaro bitaw kito imong ito sa kanta ang lyrics. So basi ni palag siya ba? Wala. Wala naman, Burns. grabe siya. So karon balik ta sa bana. Goy. Sa lalaki. Ipapatay. Kuy Ginoo. Para kuan Horror, lang. gid eh. Horror na imo laging teleserye galing. Napatay gyud. Napatay yun. Gipalabas pa nga mora tarawag na disgrasya. Ha! Nabangga sa punuan. Tadito pag sa dalan nga way gaagi nga sakyanan. Ngano niabot man yung sakyanan diri? Pero gipalapas magkaangamag ng disgrasya. So gyud sa nila pagkabalo nga gituyo to papatay. Mo na pangutana diha. Kay dako gyud kayang kuan sa mga igsoon nga nakaplano gyud. Kay na may nakadungog. Ay. Oh, gipaimbestigahan na to karon. Agoy. Kung for example lang yun may gala, mapamatud-an nga ang lalaki, katong lalaki, dalalimang kapag, di ba delikadesa ba? Nagbulag, namatay ang bana. Grabe, mga usa ka bulan lang, nanadain bagong lalaki, tapos magpakasal na dayon. Ha? Grabe ka na, Rico. Kanalandaan nga ebidensya. Delikadesa lang daan, Burns. Di mo tanag 2 months. Yan na pag ito. 1 month, sige, kalatap sa gayo. Ayusan na, mga 2 months siguro, marang-arang na, di ba? Kung yan, ganun Wa pa lang mag-40 days. Huy, pur juice, pur son. Di ba na maging ana, mapagkabagka giging naong lagi. Kung napalagi pampawhitening sa naong, natanay sabon nga pampanipis po sa mga bagag naong. Naaman to sa una ba atong paputi, di ba katong wala naman na karon. Papel dili hasop. Napa ba na Maria ka ng I don't chinsanso know. siguro to Burns? Wala. Ay, napa man siguro, napa man. Napa ba na? Wala naman siguro kinaraan naman siguro na katong mga line na mga sanong bitaw Burns. Chinsanso ba sa mo gina yung mga sa unang paborito ba? mamuti bitaw na sila murag kabuti ba nang di ba? Medyo magmapamapa lang kadugayan pero effective ba ya? Pares na sa Cebu di Macho. Oh, gindi ka gamit kay bukog Cebu di Macho or mantika di kakao. Ha? Mantika di kakao. Mora na sila nga mga grupo ha. Na dito so mo na ipangutana karon actually. Sumo na pangutana? Ang pangutana, pwede ba gid na? Oh. Nga maminyo dayon insigida katong ibutan na to nga siya gitoy nag plano nga nagpapatay atong bana. Ha? So ang pangutana akong klaro na nga pwede ba maminyo? Kung naminyo magaling sila, balido ba ang ilang kaminyo? Sa katong lalaki, katong kabit. Kabit-kabit. Unya mo'y gidudahan nga mo'y nagmastermind sa pagpatay. Unya nagpakasal dayon sila. Nagpakasal dayon, lalimang kag 1 month katong ragon. byuda sa gipapatay niya. Okay. Mao na pangutana. Ay tubag. Sa may tubag Rico Maria Bird. Nani. Matud pa sa atong family code. Tataw dito Burns nga kung magpakasal manggani ang katubali ang di ba pare ato nga sitwasyon nga ang katong yang kabit nga lalaki mo'y nagpapatay sa bana. So katong byuda dayon nagpakasal adtong mo'y gituan nga nagpapatay. Ang tubag Burns kung ihaom nimo sa atong family code buta na to, nakalusot sila, nagpakasal. Pero pwede ma-invalido ang ilang kasal. Dili gyapon dawaton sa local civil registrar, labi na kung muriak ang partido sa lalaki. Kay ma-invalidate na siya, Burns. Kaya nga naman, for reasons of public policy, gibawal ang maong kasal. Atong klaro na, bisa pag dili siya mismo ang nagpatay, no? Sa ngalan lang ay Borgsagi mastermind. Siya nagmastermind. Okay ra na. Ma-consider magyapon na principal Burns kay kabalo ba katulo ka buk principal sa kuan kining sa ato baling pamalaod sa criminal law. Ang principal, ang vice principal ug assistant principal. Pag sure ba? Iulatan ako si Bernie Magria. Samo Ito, tulo ka klase principal. Principal by direct participation. Okay. Ang principal, kamo na katong naghimo gid sa criminal Burns. Okay. Mao nang una klase. Nakanumdum pa ko na sa akong law class na. Kinibalik man din ka adto. Katong nagbakasyon ka pero nakabalik naman din ka. Kinumdum na ko na. Ikaduha klase na principal. Principal by induction. But pasabot, ikaw ang nagtukmod, ikaw ang mastermind. Ikaw ang nagsugo ba? Okay. So principal gyapon na siya. Mura ra gyapon nagsag pareha ra gyapon bali ang ranggo sa balaod lugar nga kato sa naghimo gyud sa krimen. Okay. Ikatulo klase nga principal. Napay katulo? Na. Principal by indispensable cooperation. Bali tungod sa imong tabang
nga kung wala to imong tabang dili unta mahitabo ang krimen. Uy, Mo siya na. naghatag sa kutsilyo. Siya ay naghatag sa kutsilyo mo tong nadunggaban. Pagdunggam niya di man kadulot kay gibang man, ayun na, nareha ito. Correct. Mo na siya, Burns. Mo na, no? Indispensable Right, yung cooperation. Dili lang basta-basta nga cooperation. Klaro na to. Kay kung cooperation lang nga ordinaryo, mahitabo gyapon ang krimen kung wala imong tabang, na dili ka matawag nga principal, kundi mahimo lang kang accomplice. Accessory to the crime. Or accessory to the crime. Kinahanglan kuan gid ka kining principal gyud nga tungod kay ang imong tabang indispensable cooperation kay kung wala to imong tabang dili gyud mahitabo ang krimen. Sakto to imong gingon. Okay. Ikaw ang naghatag sa kutsilyo or ang katunta himo nimo ang krimen dito sa usa ka isla unya way laing barko kun dili katurag gyud ang imuha. Imong bangka. Imong gitabangan balit kabalo okay. ka nga maghimo sa krimen. So tungod sa imong tabang nahitabo ang krimen. So katong imong gingon nga dili lagi siya ang mismo naghimo sa ingon. Sa action gyud dili direct participation. Apa na gisulti Burns nga siya ang gituhuan og napamatud-an buta na to mapamatud-an ra gyapon kadugayan nga mo'y nagsugo nagmastermind. So principal gyapon siya. Uban bali ang byuda. Uban ang byuda. Apil to ang byuda may mo gyapon to siyang principal by induction. Or butang na to kung katugyod bali ang kabit mo gyud naghimo sa krimen, principal gyapon to siya direct participation o katulad ng byuda principal by induction. So puro gyapon sila principal. Pero paano yan? Nabay nagyapoy kuan kanang grace period sa pagreklamo. What if nga nakalusod, nakasal gyud. Tapos unsa man kailangan nanagi dapat kaso din diretso si Gida nga siya mo'y nag-ana. What if kung later na naibawan? Bali base sa statute of limitation Burns. Kung magpasaka og kag kaso, gitagaan lang ka labi na anak klase nga krimen pagpatay. Murder gituyo man gyud nimo. So murder. So gitagaan ka sa balaod ang statute of limitations nato 20 ka tuig. Kinalan naagi ka himuon nga krimen kay kung taliwala nga nay krimen Maria Rico Burns nga imong gihimo unya wa kay gipasaka nga kaso walay aksyon imong gibuhat sulod sa 20 ka tuig. So kung nilapas sa 20 ka tuig na dayon dili na dayon ka makapasaka og kaso sa katong hingtungdan. Dili na to pwede kay napasok naman ka. Pasok na so, tama. Pareha gyapon sa imong gingon. Dili ta mag-agad sa katong sige nakasalagi sila Burns. Pero kay ang statute of limitation sa pagpatay kay 20 man ka tuig. Ato yung gihimo nga krimen. So pwede nimo to ma-question anytime ang katong pagpakasal sa byuda sa katong iyang kabit nga moy gituan nga nagpatay sa Kisay mo file din ana ang igsoon katong mga igsoon. pwede ang itungdan kay okay. di murag malabo naman siguro nga ang byuda nga mao bayagi nagsugo. Mo galing. Nga mo siya mo substitute mo gid siya mangusog para sa kaso. Kundi ang pamilya na gid to sa lalaki. Kung mapamatudan sila duha mapriso? Ang mapriso ba? Yes, Ang bana o pati katong babae? Ang asawa? Kaya nga naman, puro ba sila principal Burns? Okay. Di ba, balikon ako, kay katubay ang bagong bana, di ba? Siya ba ang direct participation? Okay. Or buta na lang to, dili siya ang siya ginaghimos krimen, pero siya ang nagsugo. So, siya gyapon ang principal by induction. Pareha gyapon siya atong sa babae na principal by induction. Or buta na to, siya ang nagbuhat sa krimen, principal by direct participation. Kanina ko isa nakita nga anggol. What if Okay. ang lalaki dugay na nakagusto sa babae? Okay. Pero dili gyud ingon nga pero iya itong sikreto di ay nga gipapatay niyang bana. Tapos ni salo din siya. Okay. Shoulder to cry on din siya. Ay, Di ba? mindset na nga. Pwede, di ba? Mindset na twist, Burns. What if kung akong gituyo, actually dugay ako na ipagtingin sa imuha, ana, pero sa taman, dito magi ka na full ng laki ha. Pero naday ko yung masamang balak. Pang tinisiri, gyapon. Gipapatay na ako. Pero wala ka balo ang babae, ana. Di hilak ang babae. Shoulder to cry on din kanya. Nahulog ang babae. Nahulog ang babae sa Kaya imo na padulong. Nagpakahiro man. Kaya siyempre, Nahimo wala siya. ka. Ako'y saluan na imong mga utang ng equity nimo, ako'y saluan na. Equity pa yun. Okay, naka-equity pa man. Amo ba? Dito sa Westwoods. Wala na, puno na dito, puno na. Ay, ayun, The Grove na. The Grove na. Okay. What if ko nga na, tapos later na naibawaan, na siya din nagpapatay. So wala isa lang ang asawa din. So way labot ang babae. Okay, blind man siya. Umasa Okay, kabalo. so ang imo na ako na lang mag-supply sa pangutana. Kung nakikita na nako ang imong punto. Nga,
pwede ba makakaso ang babae? Oo. Iinbalido niya ang kasal niya at kung sa mo'y nagpatay sa iyang bana. Bana, Pwede, Burns. Pwede. Wala ba sa ilabot, Burns? Naibawaan ba yan dahil niya nga, uy, ikaw di ang nagpapatay. So sa akong bana. Kaya naka-record ba yung video ang bana? Ang nagpatay sa ako. Ano na? Teleserye. Grabe na gini ba? Tana sa likod ba na videohan? Akong pari. Klaro, gini kaayo. Pwede. Okay. Pwede, Burns. Pero ang diferensya lang ang asawa dili sa mapil. Dili, Ang wala katong siya babae, labot. wala siya labot. Pero Okay. pwede gani, Burns, nga siya mismo ang magpasaka o kaso nga invalidate ang iyang kasal. Tama. Kaya wala ba sa kabalo, di ba? Okay, Tama. matod pa ni Bernie, ang lalaki mo'y nagpakahiro nga shoulder to cry on. Nasayran is babae kadugayan, matay maumang gid ang author sa krimen. So, siya na mismo napiktuhan, kay ma-prejudice man siya, kay naminyo ba siya adtong lalaki, siya ay pwede nga maghimo og action, Burns, nga inbalido niya ang kasal niya atong nagpapatay sa iyang bana. Very clear. Grabe. Klaro ba gyud kayo? Abogado gid ni siya. Ay, grabe na tayo ba nga abogado. Abogado gid ni Pero siya. ang babae, wala lingaw, Burns. Unsa man to siya? Unsay trabaho sa babae? PNP. PNP? Si PNP. Permi na lang pahulay ba? White pa pahuway. Siya po selfie. Siya po Wala PNP, dili membro sa atong kapulisan. Dili. PNP lang siya. Pirmi na lang pahuway. Saan na problema lang yan ang mga kanak. Nagkan na kayo manunaan. Baka na bitong idol Mogin. minds. Aktibo kayo na sila, Burns. Nagkan mahitabuan ang krimen. Wow. Mo nang problema ko dili nimo pa. Daghang salamat kayo. Thank you so much, Attorney Sabi na kay April na Burns. Hello, ma'am. Ang korupsyon din ang Dapat na extra nga kanta. pamaguhan. Dapat na Ladies and gentlemen, thank you very Isip ko much. na po ko, Burns. pinatamagulan ni Ana Itaas mo Attorney kamay. James Judy. Yeah! Attorney James Judy. Attorney James Judy. Ikatres. Hop! Si. Kini mga kaigsunan, iya lamang sa tigpababa o way labot ang maong sibiyaan. Salamat! Always remember that laughter is the best medicine! But if symptoms persist, Consult your doctor! Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong gumangagiahak upay akinindughan ko ano lili ako mas kamak unsa may hinungdan imo akong gidaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Dear M.O. Mayong adlaw ninyo, Brother Berman, Abiling Rico Suave, ang Lito,
English Zero. Good day to you, Brother Bernie, Rico Suabe, Maria Pelingero, and Lito English Zero. MOR. Dugay ra gyud ko gusto magpadala og letter diha, pero karon lang gyud ko nakahatag. MOR, how many years to plan to send your letter? But this time, I'll sell your letter for you. Kamay adjust. Dugay ra nga panahon, karon lang ko makapadala og letter. Yeah. MOR. Istorya mo gani sa akong igsuon nga itago nato sa pangalang si Bobong. MOR, the story of my brother, the name is Bobong. Apelido Gugu. Bobong Gugu. Dili familiar. Lain mo to si Bungo. Si Bobong Gugu. MOR, nai-asawa si Bobong, ay tago na to sa pangalang si Hasmin. MOR, Bobong, there's a wife, the name is Jasmine. Jasmine, pang subdivision. Jasmine. MOR, si Jasmine, 22 lamang ang edad sa katong nagpakasal sila. MOR, Jasmine is 22 years old during a time of marriage. O katong nga time, 40 na si Bobong. But there's a time MOR during a marriage, the Bobong is 40 years old. So, mga almost 20 ang diferensya? Almost 18. MOR, kami mga maigsuon, di may gananan ng bayhana kay murag igatan. But all the brothers and sisters Bobong, I don't like the kind of girl. Because he is, what do you mean igatan? Sa igatan sa English. She is, Slot. Islaf? Islat. Islats kind of girl? Ano na islat? Di ko makakuha na di man siya ko naka... Si Rico na yun nakatisting yan eh. ng mga slat. Machine man to. Slat machine. Apan MOR, wa man gina mo mapugngi si Bobong. But MOR did not break my brother Bobong. Og na in love magisag tarong atong batana. She is lovely kind of girl. Og siyempre MOR, wami na buhat, naminyo gid silang duha. But MOR, all the brothers and sisters did not break. Here's the time of marriage of Bobong. Og dito namin nagsabot kakalagot kay ang babae, bisan pa og minyo na, sige gyapog laag-laag. There's a time MOR, what do you mean naglagot? We are mad. They are the kind of mad of the girl because he is a married always be go out the house. Oh, dito nagsugar akong gugmang yaha. This is the starting of love life.
Oh, mayo kayo ni bisita ka ni. Medyo lang yan. Di mo na mo. Cellphone mo yan. Nagiya kay... Yeah. O sir, problema ni mo, ni bisita na po ka, Dre. Aside itong lamaw rin akong kuha na rin. Yeah. Ano ko nabantayan sa mga saway ba? Asa naman si problema sa mga asawa? Yeah. Ay, Hantod ba karon ni nga na lang gyapon mo nga naminyo nami daw atang kamatuoran nga naminyo nami ni Jasmine. Mo galing, wala na lagi may mabuhat lagi na. Yeah, kay minyo na lagi mo. O dayon? Nga mo lang niya ba kay... Yeah. Paliog lang gud yaw eh. Lain mo bugay tanahon gud na yang kana minyo na mo. Pero kung mag-live sa Facebook, kay mura mas lupig pas iba na lawi. So, si problema? Unsa naman yung gabuhaton niya? Uy, Mo man na iyang hilig. Kabalo ka, kung unsa hilig niya, ako raman ang pasagdan. Ang importante nagsali ko, saan tamang yun nga mas batanon maginago na? Ako lang asa sa happy, mura man akong saan niya. So may problema ninyo, ana? Oh, okay man tayo kay gwapa siya, sexy siya. Pero, lain mo kaya nga... Gidownload mo yung picture? Wala yun. Ang video lang. Ay, sasagdiin ako ninyo. Muna naman ang kalipay na ako. Tapos yan. Sa mga atong niagay nga ni Adtog nga tindahan nga. Wa magilay miski. Tabon man lang ano yung panudlo nga. Dughan? Ay, kabalak ka. Kay sa ngalan nga mauli sa diri sa ko, okay ra ko, ana? Kanayang makita ng mga friends niya, nga mga lakaw-lakaw niya. Friends na niya. Ay, kabalak ka, ana? Kanong mas nag-worry pa mo na ako nga. Magulo mo ko ninyo, kabalo na mo ko sa akong gibuhat. Yeah. Nitong-tong ko ani nga edad. Kabalo na ko na mga style. Sagdi na lang good, kaya mo manikalipay na ako. Lain. Kaya nga ano ka mo, makahatang mo kalipay na ako, madulog ta mo. Kung maka-experience mo siya, grabe kayo. Pwerte. Sabagay, masag may katry. Suyaan mangod mo, kay wain nyo. Nasuya lang mo, kay mas bata og sexy. Kay inyo mga asawa, wala na, luya na. Iguwang na. Di lang taman inood. Suti na lang ko niyo sa tunood. Nasuya lang mo na ako, kay lami pa kayo na akong asawa. Di ang amo lang man niya ba? Kurbada pa imo nga pa. Abaga, diritso hips. Ang amo lang niya kay... Gusto lang na mo tilawan na noon. Gusto lang na mo nawa lang yun. Gusto lang na mo makakuan ba? May boy. Day. Dagang kay istorya, day. Wala ko. May chismis, May chismis, Kaya dito. Yung biya ko sa imo yan. Kanay mo asawa, butan kayo. Tanawa na usap ka na dayon. Sige na sinapasin nito, dagang kay istorya. Pero ako, iya ba? Sa mga sayaw, Ayaw na mo pag... Ako sa inyo, ha. Dawaton ninyo una, dawaton yung kamatuoran, yamin yun ako. Number 2, dawata kamatuoran, mas gwapa, mas bata kung uyab kayo sa inyong mga asawa. Di lang taman ninood yan. Okay, katulo. Dapat yung unsay kalipay na ako, kalipay na lang po ninyo. Ako ba yung igsoon? Ang sama mo, Gusto ko makabalo ng kalipay ni magpasagot ya ba? Pwede na ba nato na mahalaman niya? Mangita ko barkada niya doy. Kakanta ka na, pagkitahanta ka doy. Kasi napanay mangod dito ya. Barkada lang, barkada. Nabuntagan naman saga. Kadlaw naman. Sorry lang. Diba kanina na ako sigtawag sa imong phone. Tapos, grabe, out of coverage area. Birthday. Hindi mo good kaayot tong lugar among gituan. Abi ko bag dito mo sa katuin yung paboritong bar nga gituan. Wala. Sa ba, milk bar ba to? Kato. Milk bar? Okay to Kasearch sila milk bar? Yes na lang nga joke ni mo Actually, dato mi pero gusto mo good mi nga makatanaw sadag nga views ko. Ato mi atong overview. Diyon ko sa imo nga manawag ka sa ko. Babalugi ka manawag sa ko. Sorry na, ikaw sad ka. Gabi sexy pa kaya ni mo. Mo na imong tibok gabi mo na imong gi ko. Puro gamay na lang kang akita na. Kabalo
biya ka, di ba? Mo biya kini akong ganan nga so. Well, kablo man ka nga supportive ko sa imong mga gusto, but you have to think of it that you're already married, you know? Karon pa lugar. Kablo ka nga sa mga butang nga minyo na ka, siyempre na mga limitasyon ng atong paglaglag. Grabe sod. Bayad mo ka. Nagsaragani no. Siyempre, na ako yung mga relatives na medyo galiang na sa imuha kay burag po kagdalag. Tapos ka ba naman ng mga friends? Kano na yung mga ubang mga lalaki yung kakita nga, bro. Di mo na ako mailhan ng uban. Kaya ilar ko na sa ko. Property. You know what? They're just my friends, you know. And wala dapat kay worry. Kabalo ba ka nga ganina rin ko kahulat ba? Huh? Bukat na kayo. Gasangyad na. Kapoy kaayo ko. Ano sabay pagkapoy na? Kapoy ka. Nag-ingon na ba ako sa imuha nga pasagdaan ta ka nga maglaglag, mga pero siyempre sa panahon nga akong panahon, kailangan sa ko nga medyo marilis ni. Kaya gusto na ko nga i-full tank yun ako na eh. Katulban man kayo ko lang. Pandaman ni kalakihan eh. Pwede mag-sleep sa ako then when I wake up na lang. Isa lang, one time nagagabi na kayo ba? Gapang lili na gisa ba? Ay, katuloy naman kayo ko. Sure ka, ha? Sige na, Bi. Matulong na lang sa ta, please. Basta kaisa lang. Tanaw na lang ako, Bi. Tanaw na lang ako. Tanaw. Ayaw, Bi. Ang bitong habol, Bi. Kapoy na kayo ko. May lito si panlili niya! Good night. Mga silingan nato na. Matapadi na sila? Matapadi na sila. Wala na yun? Matulong na ako ba? Sina? Yan na. Good morning, babe. Nagluto ko breakfast for you. Oh, anong outfit mga ka? Nakoy lakaw for now. Nag-prepare ko heavy breakfast. Oh my God. Kay wala ko nagtrabaho karon. Gusto ko nga mag-spend morning with you. Party. Di ba nag-ingon ako na ako'y lakaw karong Friday? Babe, naman, gabi nagagauli. Karon mo. Important lang. Kapila ba ka, my friends are waiting for me. Ilan akong sundoon karong 5 minutes Sila from now. Babe, again, akong i-remind sa'yo mo, minyo na ba ka, ha? You're mine already. I know, dayon. So naman Kita naman ko sa mga friends. And by the way, na-receive na ako ng billing sa credit card ni mo. Oh my gosh, patay. Anong murag daghan manggayo? Murag, katong, saan nga day nga murag, piting dako ama kasi mo nagastoan eh. Ay, babe, diba nanangit ko sa mo, ani, nga nato kong mga friends. Ingon biya ka nga drinks on me. But you told me nga namo sa bar. Anong mura man ni hotel man ni ang imong Hotel bar? Hotel bar? Hindi nga naa sa hotel mismo ang bar. Mao ba? Diba? So saan man ako nila akong gipangluto karon? Kaning omelets? I think mahurot man na ni Iyapo ko na lang ni, pagkawalan ni sa atong mga iro. Mga iro, tingog, be? Kanang isa na to kayo, dako kayo, pero gamay tingog. Kada katong iro ba? Bulldog man tanan, pero ang inao, pero chihuahua. Kernat na. Paitan eh. So, saan po kayo oras? Magabi na po ka? I promise nga dili, pero try lang na ako.
Let, ikaw ang kabit, ani. Sura ni Rama. Ay. Ikaw ang kabit, ha? Ano saan ni Rama? Ikaw ang kabit. Ni Sura. Ano yung wagin na ito experience, ha? Oh, kadugay ba kayo niyo? Ganiyan, kay Kudiryo? Sorry na. Palabi ka nga, isa na ko ka-oras dari gahulata ni Roma. Asa? Rome. Kaning Roma. Oh, kaniya Roma. Kagay. Sweet kay para ko. Sweet room. 30 minutes ako diri unya. Bola bi kagahubo na ko dagay magtungan tagligo. Samok sa Kika. Gahubo na ko dagay dungan tagligo. Lain mo. Kay imagine sa milit pinilit. Lain. Ana di ay. Actually, ipabutangan na og sabon para abot niya mula na. Lain po itong sa oil nga sa katri. Ana, massage mo to. Paborito mo itong boy negro. Agay, boy. Sa mga kawin ganyan. Sorry na lagi ba? Samok Kika. Ano itong, sa may pagka-honor na, gigutom na ko diri. Ikaw, ano mo ang gusto? Ay, don't Gusto worry ko ng bulalo. Naraman Sabaw-sabaw ta. card para mag-swipe. Para, aga, kato na akong tuhod. Ha? Kato na, may gani kayo na bagong animonte nga resita nga para na tambalaw ni. Nanapod ka nang inom, napod ka, ano. Ay, tanaw kayo. Buslot ng dingding. Tanaw. Kapalito nagikuha na ba? Ina guys, kagawad Dix na iyang. Sa man, magkaon ta na, lahi mong kaonon una. Pwede both. Pagpili kay blah, gabong kapoy na ba ko ginulat rin. Kanihara gini siya. Ikaw ba pag gulat sa arab? Ba sige, busang nadugay ka kay nagkuhan pa mo sa imong bana no? Huh? Wala no, sa'yo mong gani kay kunihawa sa mga balay. Lagi. Ano ka ba Ha? Awa, may gani kay wala nakulangan ang abo nga akong gibutang. Oh, di ba nag-promise ka sa ako? Nga magbulag mo? Kano sa man na mahitabo imong gisaad sa ako nga magbulag mo? Yung ka, ako na imong pilion kay... Gawa sa sang iring may gala? Iring? Yung ka, sukad-sukad nga. Aya pag yun nini mo naagian. Kung wala ka naguyab-guyab, di daw ka kaagian eh. Abot drama na gini amo ba? Grabe, mura mag-memorize nilito. Yun ka kay... Mura ganina rin na ni mong gilki. Inyon ka kay bulagan na nimo imong bana kay wa ka kaagian ni. Ingon ani. Di ba inka lahi ra gyud? Good ikaw ba? Dere David. Dere David. Dawa lagi Ayusa ba? Anawa na kita sa imong mata. Taklop na. Abi niya Hindi ako debanga ka ng bulag din sa nato istoryahan, diba? Ano man, di ba nag-promise ka nga magbulag na mo? Lagi, pero ayaw lang sa ako. Ano man, good. Sige lang, good. Tag-isa og time. Isot ka, ayaw lang. Kapag kagasilos ko ka ng muli na kasi yung balay. Igaw na una ko, agkay. Pero, una-unayin na lang, good ang importante nga sa imo, git ko ga. Agaduda na sad ko, ani ba? Alo? Nagugman sad kasi balik sa bana, no? Kaya, Eh. ikaw na lagi, ikaw na gid ang gabang. Kuan sa ako Ang iring? Galaw ka ginang iring may gala. Tay lagi ka. Promise good. Promise. Bili na ka pailabot sa iya. Lagi. Tay. Isa lang mi. Karanda yun. Of course. Padala ng mga yanang istorya? Matagal din na lang yun nimo. Mugin na perminti nimo sumbong na ako nga kana. Ay, sa tangya. Gilakag ko sa inyong ginubuan. Yan na, hindi magikamuto sa mo. Yan.
Yan, kadugo biya. Dapat mo tuo ka sa amo niya. Tanaw ni Rico. Kapila nagagignan lagi nga. Dagkan na siya mga amiga. Mga amigo na yung mga kauban. Mga amigo na niya. Unsay amiga, yan nga lalaki man yung kauban. O ni amigo. Kasi na mong gingon, katong dakoon na laki. Oo, dakong tiyan. Oh, kana. Kanang haloy galisod naglakaw. Sige pa ya, sige pa ya. Ano yan na? Murag turko. O, kana ya, kana. Tasog ilong, ala siya. Bayot to. Ha? Bayot. Katong may gipaambak sa tulay? Oo, muna. Katong nabang nagigag baongon. Moto. Asugod mabayot to yan. Bayot lagi daw to. Siya nag-ingon. Iya tong best friend. Nakita na mi once. Nakita na ko mga video bayot to. Nangay machog lawas. Nag-heels. Nag-heels ang kagwang. Naguba ang heels. Nagkabali-bali. Moto ako nakita. Bayot to. Ayun pagpa. Bayot kito ya? Bayot lagi. Gwapo ba? Sayang. Ano po naman nakita? Kamu mga dagang gini. Chismoso mga kayo mo eh. Dili mo gud ako nakakita lang ya. Umugaling, pero bayot na katong dakog lawas. Dagay nga naron mga dagkog lawas. Pero bayot di ay. Ga-gym pa kayo ng uban. Laban yung mag-best friend niya nga, magsulod sila ka ng motel. Ay, motel. Motel. Nakita. Yan, yung lagi ko sa imo nakita. Ay, dili. Mo to nag-prenup sila. Na sila yung friend niya, nag-prenup sulod sa motel. Ya, sila naman duwa ya. Ikaw, undangi ra ko na do. Yang. Kabalo na ko sa pasabot na. O na, Gismil, Ang ako man niya ba, kay kanang kan ba, dili lang ta sila gabi mo sulod, kay delikado biyan dalan. Nawa na usab lagi yun. O na, Gismil, doon kagi 5,000 para sa grocery ni mo. Kabalo ko nga naglisod na po mo, pitos na kayo mo. Kanay mong t-shirt, primero na itong eksena mo, na imong t-shirt. Karo, pagbayo mo, kayo mo na imong t-shirt. Sama niyo, oy. Pobre na. Kung pobre ka, pobre, dili naman daw sa asawa. Di, ang ako naman ko diya ba, kay kanang... Sama na imong asawa ba, tiguang na siya imong asawa, no? Di man, ya, ang ako lang kay si Junjun ba kung anak ba, katulong binata. Kay lima. Mag-birthday lagi. Di, sige nito ang yun, 20 mil na natin, no? Balo kaya, buutan ka na yung mga asawa, ya? Oo, tanawa. Niya, balo ka, ang ganahan ba ginakuha? Palangga ka niya mga pagkumangko ni mo. Ako ikuan din na ointment din dia i-apply ni si mong naong. Panipis sa kabagaan ni mong naong ni mo. Bro, maghago kayo. Bro, magay ka nag-perform. Bro, maghago kayo. Asa magagay ka na. Layot na usam na yuga lang. Sa una kay grabe ka na kung puson mo, sangyad mong inisfluorescent. Karong morar magkagbaki nga naligsan tao. Usam na kalakihan eh. Bro, dabay problema. Bro, usam na. Alam, bro, nausam na yun ba? Babe, wala man. Abi ko, naganahan ka ato. Sa'y ganahan nga ni Higda raman ka? Bro, wala naman sa una, grabe magig... Bro, magitag wrestling ka tuyok magig. Napatay mga pinatorpedo, mga helicopter, jackhammer. Karon wag yun, papel ra yun. Later. Sige, itry natin Lang. later. Sige daw mong uban na itong imong gingon ni mga bayot ni mga friend. Nakita daw mo ni Suludong Motel. Siyempre nami, slumber party. Slumber party. Okay na mga mag-pajamas, mi ba rin mag-pillow fight. Mao ba? Saba. Mao ba? Mao ba? May lagi kay kanan. Tapos, naputol naman na yung credit limit sa imong credit card. Ha? Namalit magag-basketball. Nangita ko, ligawas dito nga nagpalit kag basketball nga sapatos. Kanusa pa man ka nagpalit ng basketball nga? Wa mo kuso ka nagkita niyag basketball shoes. Actually, akong kuya, akong gitagaan. Remember, kuya? Imong kuya? Kato na ka daw, Miss Kay? No!
Nay mong kuya, Ano nga? Akong gi-surprise para sa iyang birthday gift. Pa mga nagsaba, labong ni ato ko og Singapore ato niyaging bulan. Dito lang ako nagpalit mas barato dito. Wala na din. Di agi pag ini mo credit card, o tanawa di naputulan ni mong credit limit niya 50 million. Siya. Sorry. Pero grabe tulog ka Paris yun? Ha? Tulog di. Pero advance, diba? Ang uba na siya mapuli-pulian. Talag, sir, ako maghatag o gift sa akong kuya, diba? Sa bagay. Lubos-lubos na lang. And, tuod, babe. Karong weekend ba? Oh, tama, matuta sa farm. Kaya na ako'y napalit nga farm. Nagpalit na po ka Oh, na ako'y napalit nga farm. Bakit ba sige ka Para palit tamnan ng ako farm? cactus. Grabe. Para cactus lang. Pero cactus Kay lang atong- yung palitan ng farm. Bisitahan ato i-test ang ilang soil kung gwapo ba, tamis ba, parat-parat ba. So I need to visit next week. Yung kung ako ba nung taka? Babe, namila ka with my friends. Saan na ilakaw with your friends? Mag-beach, may magpadagat. Mag-beach mo? Babe, di ba? Sige, Sige. Mauban na lang ko. Ha? Di ka ka-relate. You know na, like, mga bagets ba niyo, mga friends. I'm afraid nga basin ma-out of place ka. Di ka pala ka mag-headset lang ko. Maminaw lang ko mga Englandan. Ang galing. Mga Bee Gees. Malingaw naman ko, I just want to see you happy wearing those, I bought the two-piece of yours like that. Dili ganan akong friends. Mataha sila sa imuhan. Di sila... O, di mag-mascot na lang ko. Di lang ko nila magpalit yung mascot na Jollibee para... Babe, said kay... Sige na, be, ikaw mag-farm. Dili ganin mong friends o ikaw mismo di ganahan? Of course, ganahan ko na ako. Pero dili ko ganan na mataha akong friends. Di maulaw sila sa ilang... Gusto mo ginaga-schedule na mo. Tanaw tatong yuta nga akong gipalit. Tapos mo bisita ta sa The Groove. Itong bagong house anlat diya nga abay sa golf course. Palit na pod kag housing na. Mao galing, kay gisamo ka naman kuha ning iro dire. So palit lang ko lang ikaw galingong housing. May bastos. May bastos. Kaning iro na to nga bulldog nga muaw mo rag chihuahua. Ang galing mo! Iniya pa. May bastos. Babe, sige na. Sugtan ako, please. Tara. Brad din iro Ha? O, mathematics. 2 plus 3. 7. Mo istorya mo rin kayo. Ani. Siya na yun. Muaw ra ka kapito. 3 plus 3. 6 man. Ulang. Bugok, brero. Sige. Okay, fine. Pastilan. Yay! Thank you, babe. Siguraduhan lang ini mo mga lakaw ni mo, ha? Siguraduhan lang yun ang siguraduhan ni mo. Kaya di na siguraduhan kita ka. Ano ka? Dugan na wa maginim ang trapuhi ba man lanas yung laway yung bana. Lanag. Or nagyud kay ba? Ba na ning uwil. Ba na ning laway yung bana. Ha? Napari, grabe isugit kaya siya baho sa lawa. Naawa lagi ingon bitaw ko nga kwan. Aman imong gisaad ngayon ka magbulag na mo di ka magpailabot. Anya, dabi yung saan man eh. Ay. Kita'y magbulag ka ni. Ha? Grabe Di mo ka mabiya sa yung bana. Di maging na nanti ka. Wala pa lagi timing lagi. Nya. Tanawoy, lagi ganahan ang tako nawala akong gana nakabaho sa yung laway.
Oh, di akong hugasan. Mura naman taga-kaog iya na. Ang galing mo! Kay kabalo ka ng bulag. Lisod kay na para sa ako. Dili na ako na basta-basta mabuhat. Di kita may magbulag. Di mo na ikagustong kasi bulagan. Hoy. Ayaw po pag inanabi. Kabalo ba Uy, ako ang sakit po. relasyon nga, wey. Klaro eh. Kabalo ba agit ka diba? Do kinabi kaayo ta niya. Di na ako ni gusto ma. Pa imong gisaan yun ko, palitan ko yung bagong sinina. Karon, tanaw kami na palit ni mo da. Sige lang. Sige kayo na. I-renew naman to niya ako. Napagid ko na dunggan nga. Imong bana, nagpalit daw og bagong yuta daw. Oo. Og balay po. Nya. Naititulo ato. Syempre. So, ako So ikaw, beneficiary ka? Ako agani, diba? Ang titulo. Naday na day. So, di mo gawin na. May paikwan. Nakay-kwarta niya. Ha? Nakay-kwarta ni mo? Napod. Na mo ikaila nga gun for hire ba? Ang galing! Sa'yo mong plano. Ato na ipapatay yung bana. Uy. Sa pa na, uy. At least nga, imo na ng kayutaan. Di kita na dahi magdayon. Ko. Kailangan yun din anak. Gin mo pa maagi. So, iba ato lugar na to nga. Wa matay laing mahimo kay di man ka mubiya na kay buhi pa man na. Ug bayaan po na nimo, magbulagan nimo. Wa man kay mabit-bit. Kay buhi pa man siya. Adlo man kina. Uy, so di malayo ra man gud may kita may mabuhat isugo ra man nato na. Pero pwede. Budget ko kuan be, 25,000. Sa lang han, sa lang dili ko. Ay pagduduwa sa una-una. Gusto man ka kanako. Ganahan makakaingon ay, ganahan kaingon ay kadaka. Sugot ka mawala nito. Asabi. Kayo. Ano ba? Ganahan ka. Di ka ganahan, ane. O di ka ganahan, di madon ako. Ay, ayaw sa. O naraman dahil na. Ba't siya? Kwarta, be. Malihok na ito na dito, ugma. Magdiretso. Dan payment raman na yan pa ngayon. Pagkahuman sa panghitabo, aya pa full payment. Uy. Lang, be. Tagay ko 10,000 daan, parang 15,000 ni kahuman na. Diyan pa lang. So, tinood niya, ang tanan nga mga titulo nasa imo. Dili tanan, pero na ako yung mga natag. So, ang inyo, siguro asa, ang marriage contract, nakapirma yung bana? Siyempre. Sas naram. Di na ta maglangan. Gusto magkakaani ka na ka? Sasabi? Kali. Dako kayo. Matakanin mo rin, hangos magyug ka, nga doon naman ang gate. Tambok na kay ka. Bastos. Unlock na kay kuya. Bati kay, mas hadlok na imong naong ni mo. Bati ka na imong naong. O galing nagtalikod ko sa camera. Hangal, Tindog, ipakita sa camera kung sa mong naong ni mo. Tindog, ipakita sa camera, sa Facebook, kung saan lang mo ilan. Kuya. Saan mo liman mo? Kabalon ako, pagilom, o na 10 mil, o. Dili ko 10 mil. 20 mil. Unsa naman po, akong uyab na po, ako na mga asawa. Tapos nangabit na po. Unsa naman po mo, matakanin lang gini mo dire. Yeah. Mapantog na lain akong ginawala. Lain akong damgo. Nag-istorya gid sa ako ni akong suod gid nga amigo ya. Kato nag-chat sila nadungkan niya ya. Nagkaniding kanang laging laki, laging kauban permente si mga asawa ya. May plano daw ko nung ipapatay kaya. Uy. Ang galing. Di makamutuon ako ya. Sorry. Unsa ni teleserye? Unsa naman taong nga do? Natuto, mura man tag teleserye ani, unsa man eh. Kana may nga sa teleserye ra nagakaitabo. Unsa ba teleserye ya? Uy, tinuod lang yun ya. Kay kinumdum ka katong si kuan katong kuan bakulot bitog buhok bitaw. Easy. Katong Asa to? Katong kulot og buhok taas pag inugdangas. Mato ilang gihayra ya mohipos. Pagilo na do. Ay, no sir man taong ka naman. Ni patol ka naman ani nga may istorya ha? Ya. Sorry, ang probinsyano.
Sama na eh. Pagsutan niya, oh. Suma. Bulletproof. Nagkalay-kalay naman yung siguro ka. Pero ginamitan na yan. Recycle eh. Do, pagilom do. Malipayo na mong parmuyo, malipayo na mo isip ba nag-asawa. Yeah. Ayaw na ko magdadala istorya. Yeah. Pagilom! Yeah. Pagilom! Yeah. Kung wala MOR naibawa na mo nga nadisgrasya ang akong igsuon. Mo'y gawas nga namatay. Gipaimbestigar na mo ang sakyanan kung wala ba'y foul play. Nakita naman lang good sa MOR. Ngayang sakyanan, nabangga sa kadakong punuan. Kung asa bulldozer ay makaagi. MOR ni panaw ang akong igsoon. Ug isa ra ka bulan na naday kapuyo ang iyang asawa. Nga mo'y among gidudahan ng iyang lalaki. Asang mo ang kanang pinabed niya. Di mo. Okay, MOR. Wa pa galing magtuig. Gusto na din sila magpakasal. Huh? Nagdali, besh? MOR, dako gid ang among kumpiyansa nga mo gini ang mastermind. Kung mapamatod-an ba nga siya mo'y nagpapatay sa among igsuon, pwede ba gina legal ba nang ilang kon? Ilang pagpuyo o ilang pagpakasal? Kadlok ba? Happy Halloween. MOR! Tala matagal mininyo kahayag sa among sitwasyon karon. Hashtag justice for my kuya. Hashtag no to shutdown. Lahat mo na. MOR, please utigon sa akong angay buhat.